Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong sularan. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong sularan. Ako di ay si Jake, 31 anyos, nagpuyo sa Barili, Cebu. Punto legal kining akong sularan. Kabahin kini sa yuta nga among gitikad sukad pa sa panahon sa akong lula nga nagsaop niini. Dako kining yuta mga mula pa sa 30 ka hektarya nga pinag-iya sa namatay na nga agawon sa akong lula. Apan ang 5 ka hektarya kapin lang ang gisaupan ni lula. Aron inyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kapuyan ni magtikas yuta mo no? Mauna diha, nagtarong ka pa unta og eskwela. Dili ka unta magtikad og yuta ron. Bitaw ma, mahaya bitaw na ako. Ang buto sa unang panahon nga, wa man sad nako gunahon na ngang magunang eskwela ba? Oh, mauna na resulta na na. Landig ka sa pagpanguma. Ug maayo gani kay maylo na patang gitikad. Ang gisaupa ni lula nimo kaniadto sa buhi pa. Ma, pasabta ko na ko anang saop-saop. Ug nga maghatag matagbayan atong ni Jolito nga sinagop raman kahato sa tag-iya ninyo taa. Oo, way anak tong tag-iyaan ninyo taa. O kanas Julito ang iyang sinagop. Ug maunay sumusunod aning taa. Maong siya ang magdawat sa bahin sa abot ininyo taa. Ihaya ko na ng iyang sinagop lang. Kay 30 ka hektarya manggod kaha ninyo taa. Oo. Ingon na anak kadako. Apan dili tanang bahin ininyo taa may nagpuyo. Kinabukid naman kaay ni. Maskin gani kinigisaupan ni aning lola ninyo nga 5 ka hektarya kapin. Mga 2 ka hektarya ang naokupar nato ani nga maugay atong gibayan og sa akong mga igsuon. Ang 3 ka hektarya ani way nagpuyo og mao ni atong gitikad. Mao ba ma? Pero kung nahibaw pa lang unta ko kaniadto, unsa kabililhon ninyo taa? Dili na unta ta saop ininyo taa karon. Kita na untay tag-iya ini. Ha? Sa unsang paagi ma? Ang istorya sa among katiguangan nga sa wa pa mamatay ang tag-iya ninyo taa. Giingon nga agrarian kininyo taa tungod sa kadako og na-cover pa kini sa free patent application. Gitagaan ang mga saop og card number ani o green card. Og usa na ni ana si lula nimo. Mao kini ang gikupta ni lula nimo nga nagpamatuod nga na-agrarian kining yutaa. Apan si mama manggod, wa intay igong kahibaw bahin ini. Namatay na lang siya nga wa kini ma-applyin ni mama aron matawag nga iya na kining yutaa. Uy, kasayang gud ma. Kung mao na ma nga agrarian kining yuta nganong kana mang Julito gihapon nagpailang nga mo'y tag-iya. Nga sinagop namang kahaday na siya. Hatod-hatod ba tanyag abot sa tong uma sama sa mais? Saging, lubig uban pa. Dawlins na rin na siya. Dawat limpyo. Oh, yahay kay natuan na. Siguro makamaogid siya bahin anong yuta-yuta. Ay, baogid siguro siya nga wa ni ma-applyin nilang mama. O ubos pa kini sa pangan sa nagsagop niya nga kanhi agaw ni anhing lula nimo. Mo ba ma? Ma, uwa na bagyo kahigayunan nga ato ding maplayan karon kung unsa man ang angay aplayan? Ay, wa ko mahibaw, Jake. Kay patay naman si mama. Unsa? Mao pa di ikaw, Jake? Ingon ana ding istorya ninyo ta sa itong mga apuhan? Mo ni sigilo ni mama na ko gawjin. Maong sayang no? Dili na unta ta sa opan ninyo ta akon. Naliyok pa ni lula kadadto ang pag-apply ani. Diyang gitagaan sila og green card o katong card number ba sa agrarian. Mao gani. Pero di po nato mabaso lang ato mga katiguangan gaw, uy. Kay kasagaran ba sa ato mga katiguangan, uy mga grado. Siguro sa paghatagan ng card number o green card, wasab sila kalibutan kung unsa na ka-importante. Mao gani. Maong gisiyangan jud ko ninyo ta oy. Unya, nagpaulipon lang noon ta nang nagpailang sinagop ko nung sa unang tag-iya ninyo ta kana si Sir Julito. Buang ano? Karon pa ko kay bawo ano ay. Nga sinagop lang day na siya kanhi agawon sa atong lula. Mao gani. Ay, buntag ninyo. Oh, Paminaw mo.
Palibak ka, James ay. Si Sir Jolito. Suroy siyang yuta. Ug may mga tao siyang kuyo. Ay, Ay mo katinga ha, kung anong may mga dako mga tao karon. Magsurvey kini sila sa yuta. Kay kuan kining plano nako. Kay ibaligya kini yuta. unsa? Ibaligya ko nun yung kiniyuta gaw, Jay. Ah, dili na mahimo. Ning ana lang kasayo niyang ibaligya. Dugi na tanang muyo ining yuta. Bisan ako, wa kaya ko'y alamag aning bahin sa yuta. Unsa nakaakong apuhan kinaadto nga unang nagsaop ining yuta, nga wa man sa tintaw to'y hustong grado. Mao nang nidagop ko ninyo. Aron inyo kung mapasabot unsang among katungod ining yuta. Kay ibaligya naman gud ni sa sinagop sa agawon sa akong lula nga may una nagpaila nga tag-iya ning yuta. Unya, Ginoo ko. Asa naman di ayon niya ta ini paingon? di ta pakawa sa paglauma. Labanan ta nga atong katungod ining yuta, musukol ta. Ayaw. Yung taon mo niya na, Jake. Daghana ang nagpatay bahin og yuta. Mga yaw taon mo, ana. Ayaw. Unya ma, musugot lang na itang naon ta. Manghangyo lang ta. Dili na to ipaagi sa kagubot. Kay wa ba yagid tay nag-anan? Kay wa tay mga papilis nga ikapakita nga may katungod ta ining yuta. Bisan sa atong pagkasaop lang unta sa dugay nga panahon ma. Dili ta niya madadali og papahawag ni sa yuta nga atong gitikad, uy. Si Lula pa gud ang unang nagtikad ini. Hangtod nga kamo mga anak ni Lula. Ug hangtod na namong mga apo ang nitabang na og tikad ani. Sa ingon anak kakargayon ma. May gamay sa siguro tagkatungod ma, uy. Di kay sayon nang taniya papahawa din Ingon na gidi ayang gisulti ni Jolito. Yan lang kung ibaligyan ninyo ta, ma. Asa mo din na pa doon? Ginoo ko. Oh, sigaw James, ma. Hello, Gaw. Lugaw! Nagpatawag ko ng meeting si Sir Juritos na nang namuyo sa yuta. Kanon sa amang, Gaw? Tamutambong yung ama. Nagpatawag ko ninyo og meeting. Kaya lang sa inyong kasayuran, nahali na ang 3 ka hektarya aning yuta. Unsa, sir? Pero ayaw mo kabalaka. Sir. Ang nahalin, mao ang dapit nga way mga bay. Kay dili ganahan nga mopalit ang bayar ning yuta nga may namuyo kay samo kuno. Mao nang ako na ang muhangyo ninyo nga unta hinay-hinay na upangita og laing kabalhinan. Kay ibaligya ko na kining yuta. Kining sir. Sir, pwede ba may makahangyo, sir? Nga mahimo ba o kami na lang sa among mga kaliwat ang mupalit ining yuta ang gitukuran sa among mga bahay? Kay lisod kaayo taon sir og pangita og among kabalhinan. Og ang pagpatukod og bahay. Sayang sad kaayo ang among mga tanom, sir. Dili ko ganahan na kay samo kay na. Gusto ko nga tibo ka madawat kong kwarta. Di ko gusto nang magyahay mo og bayad kay hasol ka na. Pamahawa na lang gid mo dinhi, ha? Karon naway gubot na. Sir. Singon ana na bala day kasayon, sir? Nga dugay na ba yamin ninyong saop din, he? Gikan pa sa akong apuhan. Unsa? Di ba mo matawag nga akong saop? Ang inyo ra nga apuhan ng among saop. Ug patay naman to. Wala mo ilabot ana. Wala ko ilabot ninyo. Ug wa ko ilabot sa inyo mga bahay nga gitukod kay wa man mo mananghid nako sa pagtukod ninyo ana dinhi sa kumuyuta. Unsa? Wa mo sugot ang nagpaila nga mao'y tag-iya ning yuta. Ang sinagop sa unang tag-iya ning yuta nga kami na lang unta ang mupalit sa yuta nga gitukuran namo karon sa among mga bahay. Kay iya ko ning ibaligya nga tibuok gyud yuta. Aron tibuok sad ang madawat diyang kwarta. Kay may bayar naman siya. Maong papawaon nami. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kining yuta nga among gitikad karon, sukad pa ni sa akong mga apuhan. Na agraryan ko no. Ug doon ang mga card number o green card ang mga saop ini kaniadto nga cover kini sa free patent application. Ug aduna pay sukod sa gidak-on sa yuta matag saop. Unsa may pasabot ini? Ikaw ang pangutana. Kining yuta ang gipinag-iya sa kani agawon sa akong lula, 30 ka hektarya. Ug 5 ka hektarya kapin ang gisaopan sa akong apuhan. Ug naagaryan ko ni. Tinuod ba nga dili makasayon-sayon og baligya ang tagiya ning yuta kung naagaryan ang usa ka yuta? Ikatulong pangutana.
Niingon ang tag-iya nga dili ko numi matawag nga saop. Kay si Lula ra ang giisip lang saop. Apan nanghatag man mi og bahin sa abot sa yuta sud sa mga 30 ka tuig. Di ba di mi matawag nga saop ana? Ikaupat nga pangutana. Planong ibaligya sa sinagop sa tag-iya ninyo taa nga among gitikad. Tinuod ba nga dili siya obligado nga mohatag namo? Kay wa ko numi mananghid niya nga magbahay mi dinhi. Wa ba day mi bisan gamay na lang bahin agi sa pagtikad namo usod sa pila ka tuig? Ikalimaw katapusan. Pwede ba mi makahangyo nga kami na nimo palit ining yuta nga among gitukuran sa mga bahay? Makahangyo ba mi og ubos nga presyo tungod kay dugay nami nga nagtikad ining yuta? Unsi angay namang buhaton ug asa mi moduol? Palihog tabangin tambagi ko kini ang akong suliran. Jake. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag tubag. Solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Personal nga mga problema nato sa ato ang mga kabanay, mga legal nga mga dokumento, no? Problema baro nato sa ato ang mga higala, kapikas, sa ato ang trabaho, sa ato ang mga papilis, sa ato ang kahimtang dinha. Ay sus, ipadala gid na ay mong kabalaka na amang ko ipadain niyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo mga sukintig paminaw ug lain-lain ug klase-klase yung pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, mga pangalan, hinungdan, sinugdanan anang inyong problema nganuman. Kay para mas klaro amo ang mahatag nga tambag ug tubag ninyo no nga dili lang nga ang drama ra takutob maminaw nya mabitin man ta kay na may mga pangutana unya kung dili ninyo klarohon na dili kayo ni kasabot inyo ang mga giagian nga mga problema nya ganahan di mi makatabang no. And magpasalamat ta sa ato ang mga suking tigpaminaw nga sipa gid kaayo ta pirmi. Number 1 always ang RMN mo nang sus number 1 gid pud mo sa amo ang kasing-kasing no all the time. And sa ako ang pagtrabaho lately ba no kay nagsuroy-suroy man ko Sugbo. Daghan kay kong mamit and lipay kaayo ko nga tanan nga daghan gid kaayo tang mga avid listeners and mga loyal nga mga fans. Labi na katong didto ko sa Carmen nga na-meet na kuning mga taga Danau no gikan sa Barangay Baliang, si Lilibeth Almaden, si Luisa Loreto, si Fermin Abiar ug sa Barangay Tuburan pud nga si Helen Malabon, si Jujet Roca, si Angela May Peñas, Nikki Roca, Judeline Roca ug si Angelo. Di pud no palupig suki kayo pud ug dito pud og kamotes. Ay nakabisita ta didto sa ML Camotes Farm ug naa si Ate Erlinda kabahog ang tibuok pud niyang mga kauban didto sa ML Camotes Farm no gipanguluhan man ni Attorney Darwin Kula di kuyog man nila sa trabahoan. So salamat kaayo gyud kaayo ninyo no kay makalipay gyud kaayos nga tanan. And of course from Cambanay Danau si Irene Escoton, Irene Batukan, Ivy Jane Langido, Heidi Camansi, Lira May Torrejo and taga Tingob, Mandaue City, si Marlon Bernales. Hello og maayong adlaw and thank you kayo nalipay jud kung nagakita-kita ta. So wa pa nakakita na ako. Of course no bitaw pwede ko ninyo ma-follow sa Elaine Bathan, ako anang Facebook account no and Attorney Elaine sa Instagram and Attorney Elaine on Twitter. Palihog pud tag-like ug follow sa kini ang akong suliran official writers page ug sa RMN nga Facebook page pud. Nato kay mapamina pud ninyo ang ato ang programa via live stream. Okay? O ato ang letter sender oy taga Barili. Greetings daw taga Barili Cebu ang ako ang pinakapilangga nga amigo gyud in town. Ang pinakabanggiitan nga si Attorney Jemco Gabale. Sipa na siya din ha. Ako ginamigo kaayo. Brother, good akong tawagan niya. Hi brother. No, thank you for listening. And si Jake, ipadanin niya iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Kabahin sa yuta nga gitikad sukad pa sa panahon sa ilahang lula katong sakop niya dako-dako bayang yutaan no murag mulapas kunog 30 ka hektarya. So una niyang pangutana no. Kining
yuta nga among gitikad karon sukad pa ni sa ako ang mga apuhan na agrarian kuno ni ug adunay mga card number or green card ang mga saop ini kaniadto nga cover kini sa free patent application ug aduna pay sukod sa gidakon sa yuta matag saop. Unsay pasabot ini? Ang pasabot ana no Jake is that ang kaning yuta covered ni sa Comprehensive Agrarian Reform Program diin na ay mga nagtikat kanang gitawag natong tenants and subject siya sa tenancy law. Therefore ang nahitabo ani Jake is that ang katong mga saop gigahinan no sa Department of Agrarian Reform ug luna naa sila'y bahin sa yuta galing tungod kay gani no tungod gani na nga ang sitwasyon ana manggod kana moingon gani kag covered sa tenancy law or covered sa CARP or covered sa Comprehensive Agrarian Reform Program tungod na kay naa manggod tay balaod nga kung sa pipila ka tuig covered ang kaning yuta nga gitawag nga agricultural land. Ug ginay-una ha dapat ang classification sa yuta agricultural land. Ikaduha na ay mga saop no kanang mga nananom nga nagtikad anang maong yuta, nagpuyo sila diha ug sa ilahang pagpananom na ay share o binahinay sila sa tag-iya ug sila no anang maong yuta makonsider na sila saop no maa sila'y certain share no for the years nga ilaha na gyud na ang yuta ug maisyuhan sila kanang gitawag nga free patent kay ang gobyerno may naghatag ana nga grant or titulo sa yuta. Ikaduhang pangutana, kining yuta ang gipanag-iya sa kanhing agawon sa akong lola 30 ka hektarya ug 5 ka hektarya kapin ang gisaupan sa akong apuhan ug agrarya na kuno ni. Okay, tinuod ba nga dili nila masayon-sayon ug baligya ang tag-iya ining yuta kung na-agraryan ang usa ka yuta? That is true kay like I said ang balaod nag-ingon nga kung covered siya sa CARP no unya tenant mo naaman mo'y katungod no so dapat magrantan mo or mahatagan mo og luna dihang dapita so dili na niya pwede or basta-basta mabaligya nang yuta kay tenanted ba na siya or naaman mo. Okay, ikatulong pangutana niingon ang tag-iya nga dili kuno mo matawag dili kuno mi matawag nga saop kay si lola ra ang giisip nilang saop apan naghatag man ni og bahin sa abot sa yuta sulod sa 30 ka tuig di ba daiming matawag na saop. Okay, baliko nako ang requirements no nga tenant mo number 1 na amo anang yutaan nagtikad unya ang yuta ang classification agricultural property. Ikatulo, kamo ug ang inyong pamilya nagpuyo din ha. Kamo ug ang inyong pamilya mo'y nagtikad ana pagkamatay sa apuhan ang anak pod ang ningpuli no and then going down no sa going down sa linya sa pamilya. Unya nagkamoy nagtanom unya ang tanan nga mga abot nagbinahinay mo kamo ug ang tag-iya matawag gyud mo nga saop for all intents and purposes. Labi na katong ni mention man gud mo nga natagaan na mog mga card or card number. Meaning to say ang DAR no Department of Agrarian Reform na recognize giday ninyo no nga saop mo. Okay. Ikaupat ug katapusan ikaupat yang pangutana planong ibaligya sa sinagop sa tag-iya ining yuta nga ang kaning maong yuta kuno ilang gitikad tinuod ba nga di siya obligado nga muhatag namo kuno nga manang hidpod no siya nga magbalay na sila dinha wa ba di ay may bison gamay lang nga bahin agi sa pagtikad namo sulod sa pila ka tuig. Okay, sa imong unang pangutana Jake ba misulti na manggug ka nga naanay card number or green card number. That means to say na isyuhan na gyud mo og numbers or identification as tenant. Dili lang siguro kamo but ang imo sigurong lulo or lula atong mga panahona. Unya mapasa-pasa lagi na siya meaning na-classify na. Unya ang suggestion ani no adto musdar adto sa Department of Agrarian Reform ipakita ng maong yuta ipakita ang dadaang pangan or basin na mo laing papeles katong mga card nga imuhang giingon og susiha didto pangutana didto i-check didto kung naa ba ang or nakalista ba ang imuhang lola being a tenant or saop didto ug ipa-check ug sakto pa bagyud ang classification nga agrarya na ug mahimo sad baka nga ikaw pud mismo mupuli man ka ang ma-register na pud as tenant didto or i-check sad gyud kuno be kung pananglitan di ay natagaan na pud na sila nagahinan na pud mo free patent wa lang mo naka-claim sa inyong documents no dito sa DAR i-check lang kay para mas maklaro ninyo plus mahimo man pong ipatawag sa DAR no kung qualified gyud mo mahimong ipatawag sa DAR ang katong nahimo ng tag-iya sa yuta
para bahusay mo. Matagaan mo luna, dili nila basta-basta mabaligya, at least man lang tagaan mo gamay para makabalhin mo, no? Mabayaran mo po, or mahagdi man gid siya bayad, but at least matagaan man lang mo pagtagad o pag-recognize sa inyong effort sa pagtikad anang o pag-amping anang yutaa, ha? Ug katapusang pangutana, pwede ba mi makahangyo nga kami nalay mo palit ining yutaa nga among gitukuran sa among balay? Makahangyo ba mi og ubos nga presyo tungod kay dugay naming nagtikad ining yutaa? Unsa kay among buhaton ug asa mi mo duol? Adto asa before mo offer, adto asa ang ang DAR, no? I-check sa kay basin di ay kay like I said, kung covered pa mo sa CARP atong panahon na, dapat matagaan mo og share sa yuta. Basin atong panahon na kay ingon man mo nang hatag nag-card, basin na rehistro na tong imuhang lulog, imong lula. No, wa lang natiwas baro no ang proseso ug magtagaan ug magkahinan pa mo ug share or kanang luna sa inyo, ha? Mahimo na ng inyo, no? Ug dili gani gyud aw pwede man gyud pud mo ta muhangyo. Wa may mawa na to muhangyo tag makighusay tag tarong total. Unsa ra man ang kadak-a kumpara sa 30 hektarya. Nya magbalinawon pag gyud mong tanan, no? Wa pag gyud mo'y gubot. Suwayi kunong hangyo nga basin di ihatag na lang na nila ninyo, no? To recognize it, or kung dili gani kana hangyo ami nga bayran na mo gamay unya hinay-hinayan baron og data-data, no? Kanang bahina kanang luna at least kana lang, or tagaan baron mo og lain nga area kung asa mo makatukod or asa mo mubalhin or mabayran ba mo, no, para makapangita po mo laing luna nga inyong itikad, no? Suwayi lang ninyo, ha? Kay para mahusay na ang inyong pagpuyo po din, ha, no, o pagtikad sa yuta. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut untaan na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mga higala,